Maayong adlaw nga mga kinpamaw nining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. RMN Drama presents Handumanan sa ka awit. Ano pa daw sa iyong kaagi karon? Mo kining sa kababay nga taga Cebu City. Ang atong matatampo, nagdasingan nga Lorna. Recorded by X Thunder Gaming. Day, padong napis na diri sa tong barangay. Naanaon niya mga kalingawan. Bitaw no, anya sa man manglaag ta? Awad sa mati ay, mga agyod. Aw sige. You ain't nothing but a hound dog. Kanag tao, uy. Mao lagi mo. Day, magpalit sa ko soft drinks ha. Oh, kaayo, uy. Huwatan ako din ha. Sige sige, bulingkod ako din sa kilid. Well, that was just a lie. Yeah, they said you was high. Day. Sorry kaayo, uy. Nadugay ko. Gilangaw nagka ko din hiday. Ang si Ken, good sa mo kaayo. Ha? Kinsa si Ken? Ano sige Ken ba? Nga naman ko no. Sa patuyo niya? Makigistorya ko na siya nimo. Ha? Nako? Oo. Ato ko na mos likod ay. Nako na siya importante nga tuyo nimo. Unsa man? Okay rin nimo? Salamat kay okay ra din nimo nga magstorya ta din niya. Ay, na-curious lang sakit ko kung unsa nang importante nga tuyo ni mo na ako. Moipong sa kong amiga. Lorna, Mm. I love you. Ah, I love you, kidayon. Dugay na kung gustong musulti nimo ini. Pero mutala mo gid ko basta makakita nimo. Ken, Na ba ko'y chance, Lorna? sa tinuod lang, naaman, pero kung sugtun ta ka, okay na di mo nga patago lang ang atong relasyon. Ha? Ano man? Mauwaw ka nga may bawaan nilang nga imo kong uyap? Dili, uy. Kuan mong good, stricto kaayo nga akong amahan. Mau ba? Sige lang. Basta ang importante nga uyab na ta. Mahal ka, Lorna. Mahal ta sad ka, Ken. Hala no? Nanglaag lang gani. Nakauyab na ka. Bisag ako day, nakalitan ko. Wasa ko mag-expect nga manguyab si Ken ako. Basta ha, amping lang gid permi day. Kinahibaw na biya kasi mong amahan. Mo ginaybantayanan nako day. Nga di gid mahibaw si Papa. You... Nagkagwapo no? Ikaw na ka, di mo, uy. Sige na, ikaw na sayaw dito. Sige good. Lorna, Um, nanayaw ta? sige. Si Papa! Recorded by X Thunder Gaming. Kapila man ti kasulti. Nga di palagi ka pwedeng maguyab-uyab. Di man ni uyab pa. Nagpares sa man migsayaw. Ako man ilaro ni mo. Ipalayo tagatong tawhan ha. Eng no nagustiyo ni mo nga adto ka na muskwila sa Cebu. Pa. Mao ba? Karon na ka malarga? O, day. Unya, nahibaw si Ken ana. Wa. O, wa ko'y plano magpahibaw niya. Day Lorna.
Karon nga niya ka naman ako. Ang gusto lang yun nako nga mutarong kag eskwela, ha, Lorna? O, tiyo. Atagan di kag mayong kaugmaon. Ako'y bahala nimo. Salamat, tiyo. Kumusta naman ka diha sa Cebu, oy, Lorna? Pilang katuig naman ka nga diha. O pagi ka makauli og balik din hino? Wa pa gyud ay, nabisi ko sa kong kinabuhi diri uy. Busy ang kinabuhi sa guwang daga. Hoy, kabastos ba nimo uy? Na nagsalig ay kay minyo ka diha. Og ikaw, mo na wa pa ka maminyo tungod din keno. Dugay na to. Nakalimot na gani siguro to nako. Ay, wata kay baho, uy. Parehaba mo nga wa maminyo. Unsa? Pareha ba mo nga wa maminyo? Nagsikig og samog sa kumuna-una ang gisulti ni Isang. Tinuod gyud ka nga wa pa siya maminyo. Nga naman sad ka. Unsa ka kun muuli ko sa amo sa buhol mo. Ay, salamat kay nauli na gid in town ka. Ka-OA baya nimo oy. Sakto kaayo. Padong pista dinhi sa ato. Magkatapok-tapok gitag balik. Ay mauli sa dang uban nga gikan sa laing nasod, oy. Magkatapok-tapok? Oo. Sa to pa, naasad si Ken? Ay natural. Taga tinhigol siya sa ato. Oh, ay, kikulpaan man kung nakuna-huna. Murag di pa ko andam nga magkita mi ni Ken. Wa pa sa kumahipaw kung unsay among reaksyon. Lahi ala gyud sa panahon ron sa. Karon, disko na gyud mo ipatukar. Maulagi, di pareha sa atong panahon sa una nga baili pagit in town. Dahon ron sa. Karon, disko na gyud mo ipatukar. Maulagi, di pareha sa atong panahon sa una nga baili pagit in town. Day, di ba mao man ang tukara ang gitukara atong nanayaw mo sa una? Di na ko gustong mahinumdum. Grabe ka uwo ang akong gibati at ni kayo na, day. Pero, nganong ni usab man nagdalit ang tukar? Lorna, Ken? Ken, pasaylo ako. Mahibo ba i-imagine na to kung unsa ta sa una? Ken, Nagpaabot ko nimo. Wagid ko magminyo kay nahiba ko nga balikon ko nimo. sa tinuod lang, nahadlo ko. Nitalaw ko moong wa ko'y kaisog nga mga tubang nimo. Kaya nahibaw ko nga nakasako nimo. Wa ko magpahibaw nimo kung asa ko. Pasaylo ako. Nahibaw ko kung ano. Nahibaw ko nga tungod sa mga man. Ug nakasabot ko, Lorna. Ken, Karon nga niya ka na. Mahibo magsumpayan na to ang naputol na tunggong. oh Ken. Kay sukad ba sukad og hangtod karon. Ikaw ra gihapon ang akong gimahal. Mahal sa kayo ni ka, Lorna. Put your head on. Bisag mga guwang nami, pero tinud-anay ang among gugma sa usag-usa. Maong wa mi magduha-duha nga padayunon kung unsa may among nasugdan. Karon malipayon na kaayo mi. Dinhi na lang kutob ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao ka mga hikalan kaagi ni Lorna nga taga Cebu City
Uban sa awit ngayon kay pangayo. Awit kinakuluhan, put your hand on my shoulder. Put your head on my shoulder, me oh so tight. Show me that you love. Among kaagi kibata na doon sa radyo ni Carol Marie Cain. Ugubos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamusap mga higala ug mga sukin ti paminaw. Kinasingkasing kong kidapit sa papada sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit. I-address lang na ining tulumanon, handubanan sa usa ka awit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod na kayon, daghang salamat sa inyong pagpapala.